up mga ka-warriors? So, dispiras ron sa Hagda, Bohol. So, ang atong buhaton ron is mag-ihaw taog manok, mga broiler. Nagkana, mga dagko na sila ba? Okay, let's do it. Oh, panglaban. Hindi pang laban. Bye, manok. Broiler, napay tulo ka buok. Pasaploks. Muna siya kuhan, chip cook na mo si Pilong Lasano. Laka broiler. Kailangan ka buwan, Vlogs? Unom na napatay, Vlogs? 5 days. 45 days? One, start now. Okay kayo? Broiler. A few moments later. Yan na ang palit sa dagat, mga sakayan. Lanaw ta guys. Muna siya palit sa mga sakadyan diri sa Hagna, Bohol. O dispiras. So guys, bibo kayo guys o. Bibo kayo guys. Dara si Boy Kulot. Langoy na ito kay ang makapil ka sakyanan. Kapay daghan dito, nawahi. Ang kadakuan dito kada sakayan ng mga design. Bigo kayo mga ka-warriors. Hugwa pa'y pandemic, kinabibuhan gini kayo. May bawal. Kalaga tao, buhay mo, Juan. Mas matapang bagway mga nga. Daghang gayong tao. Hindi na siya matapang. So karon guys, manguli na ta. Goodbye! So karon guys, hapit na may mga mag-ihaw. Luto na may karon, tataod. Mamo na siyang mga nahuman. Kima ka buhok broiler. Ready to fight na. Kuan, kanang speaker na, speaker. Yo, what's up guys? So magsugod na daw hiwa para sa atong mga lutuunon.
mga ka-warriors. Managluto, ready to eat na. Kape na rin. Say pa na plane. Ha? Nagakuhaan pa mi. Mga doon na sinugbagamay. Kali ko. Bonsoy. Bonsai, very good bonsoy. Ala ka litson bay. Pistagid hagnay. Pistagid o. Ang sa vlogs. May siya mong gan. Yung negosyo pang pista ni. Pang pista? Okay kayo. Siya piglibot si Dadang. Okay kayo dong. Diyan may mong pasalubong. Sige. Ay mong kan ba ng pasalubong ba? Bring house, namista mga ka. Ato ba to? Sige ka maggawa sa uwil na rin. Shoot ka. Busy kayo sila oh. Wow, nice one. For tomorrow, birthday ni nanay. Ubos may isa ka balon day ha. Asa dili na gimotiles. Baw. Spirit the next state. Pero Busy kayo sila oh. yeah. Okay, magkawas ako direct kuhan kay Garitso na sila dito. Kita maluto ako no? Litson ulo. Tagay na, sa unang tagay. Sa case lang malakas. 5 kilo ng duha. Pwede na mao, pwede na isa. Kata isa. Tangusog po din ang hindi kirang na pa. So karon i-close ang atong vlog kay magtagay na mi. Tagay na! Tagay ba?